and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga igala, di ang sumpay ning na ginapostang sugilanon. Kwaki, duki. Traidor ka! Nanumpa ka pa? Nga tinud-anay ang imong gugma unya magpakasal ka sa lain? Wa kay baruganan mo! Wa kay baruganan! Hain naman ang imong mga gipangsaad! Hain naman ang imong mga gipanumpa! Paeng. Unsa ko nang imong mga gipanulti? Kanus amang ka sa aring ibok? Kanus aman siya nadumpa nimo? Bitaw pa eh. Gidagaw ka? Gidagaw man siguro ka? Dili ako! Si Bia! Uy, Grabe mong pagpatuo ni Bia nga siya lang og wa na ilain ang imong gihigog mo! Ug nahibaw kong mausag na gibati niya diha ni mo! bitaw, Mok. Nangugat pa. Bisag unsa na lang ko'y gibuhat ining paeng para lingion lang siya ni Bea. Pero wa gid tayo ipik. Kay bisag mo ingon si Bea nga wa siya gusto nimo, lahi ra gid kaayo ang gisulti ug ang gibuhat. Ako'y gisakitan para ni Bia, paing! Si Moko. Si Mok. Ikaw si Paeng. Ay, Mok. Ako'y gisakitan para ni Bia. Nahiba ko nga naghilak na siya karon sa hilom tungod ining imong pagpakasal sa laing babae. Kinsa man sa nag-ingon ninyo nga laing babae ang ako pagkaslan? Ha? Diin man mo makapunit ang balita ah. Buot ni mong ipasabot mo nga fake news nga kaslunon ka. Fact check. Say, Tinuod na. Di na fake news. kiyawan ko. Kiyawan ko. Unsay. Unsay. Okay ha. Ani ha. Sortihan ta na gid mo sa tinuod ha. Mao ni siya. Isan kay mo? Usa di mo? Nasabel, usa din na lang. Kisaw lagi kayo mga tao. Naidag kong tao nga mubisita? Ay, engagement party ron ni Imok sa complex Simuon. Mura sa dig fiesta kay tibok barangay man ang apil. Mau ba? Wala lagi siya mag-imbitar. Uy, tanan man imbitado. Wa may gipili. Mao ba? Mao di ay ngawa na lang siya mang-imbitar personal. Ay. Kita na lang ta dito niya, Bea. Di ko sure nga maka-attend nang. Ha? Unsaon na lang kung dili siya mutambong paing. Mutambong na siya ma. Ang iyang pamilya ra ang muda niya dito. Iyarang pamilya. Unyag dili gid siya. Ako! Makigsulti ko niya ma. Muadto lagi na siya. Bia, kung di ka muadto, magtuo siya nga gisakitan ka. Nganong sakitan man ko? Mao gani nga muadto gid ka. Para pagpakita niya nga, dili ka affected. Okay, muadto ko. Okay. Magpagwapa ka ha? Ayaw pa wan ni. Bukat kayo akong tugan. Pero, dili pwede nga, dili ko maato. Bisa na nga akong pamilya, excited na kayo nga maato sa complex. Kinsa kyuday ka ang pakaslan ni Imog. Nganong excited ba na ang tibuok barangay? Apil lang akong pamilya. Adto na ta. Okay na ba niya akong porma ma? Ay, sobra pas okay, uy. Gwapo kayo ka paing. Dili ka basta-basta tanahon. Pero, paing, Unsa man ma? okay ka ra ba? Okay raman ma. Sigurado ka? Okay ra lagi ko ma. Karon ako na-realize nga matured na gyud ko. Kay kamauna mo kumudawat og kapildihan. Sige lang paing. Makakita ra ka sa imong tinuod yun nga kapalaran.
Tara, ma. Wow! Mura man og grand ballroom ang complex. Oh. Ma, si Bia, ma. Bia. Asa inyong table nang? Bisag asa raman tingali. Murag first come first serve man tingali ni Bea. Mo table lang ko ninyo nang. Dihalan ta nga table, oh. At bang kayo sa platform? Kagwapo ni Imo! Kagwapo ni Imo! Kagwapo! Na siya. Wow! Kaangaya ni Imok sa iyang gisulob. Uy, mitanaw siya din hinato, oh. Okay na ka, Bia? Okay ra. Ladies and gentlemen, dinner is officially served. Una di ay ang kaon. Pila kay gasto ni Imok ini, no? Sponsored man ko no ang kadaghanan ini, ma. Lami kayong tanaw ng mga pagkaon. Pero wag ko'y gana bisan gamay. Gusto na unta ko mo pa Gaya, taasalin niya. Murag, di naman ako madaang pagpugong sa akong kaugaling. Uy, murag wa mang kamukhaon, Bea. Ay, busog man ko nang. Okay na ka, Bia? Okay ra. Bugnaw kayo mong kamot. Hala, di apa ingon na to si Imok. Anong ani-ani mo kuno na siya? Tingalig malain ang iyang pangasawon nun. Tuod di ay asa man ang girl. Aw, mahibaw ano ni na to. Okay ra ang pagkaon? Okay ra, mok. Sobra pas okay, Imok. Pero si Bea, wa gid taon mo kaon. Ganun wa magkamukhaon? Busog ko. Ayaw pa makak. Gusto ka hungitan ta ka? Unsa ka? Oh, kaon bisa gamay. Nayapag ka imo. Naidagkang nagtanaw. Ganun di. Kaon lang, Bia. Sige, may ko. Sige na, Bea. Bisag gamay lang ba? Sige. Mukaon ko. Pero ayaw ko gungit-hungiti imo. Nayapag. Usan lang niya ikasulti sa imo pag-asawon nun. Kung may makasulti niya, inig-abot niya. Niya naman siya. Ganin na raman. Unsa? Yang ano ni Joel makadini na mo? Balik sa imong lamisa. Ato imong pag-asawon nun, uy. Niya man ining lamisahang akong pangasaunon. Yay! Ikaw man lang akong pangasaunon. Ato man ning engagement party. Unsa? Ipagawas ng sing! Biya. Nira ang sing-sing brilyante nga imong giingon. Luhod sa Imok. Uy, luhod sa. Luhod di ay. Muluhod. Muluhod pa di ay. Dira. Luhod. Biya. Will you marry me? Uy, hala! Biya! Oy, Ginoo ko, Diyos ko, in taon, maluin taon ka. Luwasa lang si Biya. Please, in taon. mok. Nagkurog ka man, uy. Ing. Nahadlo ko yung trucks. Ha? Ano ba? Nahadlo ko nga may dautang mahitabo kang Biya. Kalma lang. Ay, palabis imong gibati. Ni ara ko mo. Oh, salamat pa, Ing. Nigawas na sa ER ang mama ni Bia. Oh, huh? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!